Patay ko yung lampshade. Patayin ko. Tok na ako, matutulog na ako. Aray. Lampshade. Epal. Epal. Lampshade. Lampshade. Epal ka? Epal din. Di ba excited sa video? Sunshade. Sunshade. Ayun. Ikaw. Sakit. Ang sakit. Ang ganyan sa mga Morgan. Yan na. Yan na. Yan na. Doon nga. Pansing ka. Isa pa. Matulog ka na. Pikit mata. Pikit mo mata mo. Hindi, hindi daw, champi. Tutulog na ako, bala ako. Tangina mo, huwag na ako kumot. Huwag na lang kumot. Tangina mo. Hindi ko na nga.